Makasap, mayong buntag sa atong tanan, no? Mayong Miyerkules nga buntag og nasa mga alas 8 tarong buntaga og adto mi padong daig ko ano? Nasugbo og murag di namig nasugbo dai, nasugbo num dai siguro ni. Pahuway lamig gamay no kay mga on me. Atras lang na to. Maglayo-layo pangini atong padulungan no. So atras lang na to kay atong patungdan ang kananan nila dire. Gasa nila pita. Agoy. So mga kasap no, atong sugdan ning atong kuan atong ning introhan og pinaka malupit. Mayong buntag mga kasap. Kabusog adunahan, kamusta tanan? Di namig nasugbo no. So mga on sa me. Taas-taas pa kay ni mga kasap. Mga on sa ta ha. Kakahuyan. What's up mga kasap? Yamig na sugbo. Magkape lang ta kay namahon mo gutag sayo gud mga alas 5. Tapila nilang kape dire bay. Nung order lumi. Lumi mo. Magkapitadaan kay layo pa mo adtuan. Magkapitadaan kay layo pa mo padulngan. Magkapitadaan para di ta mabiyaan. So mo sani no mga kasap atong ipakita ang mga lugar dire. Kanindot. Yato ipakita mga tao kay sa banta. Ni mo. Ano mga kasap oh. Tulid kayo og street ang kasada. Ito pagabuhaton karon mo labang tos pikas. Kay to ara man dito atong kabayo, try. So kinahanglan iglabang amping no. Saba kuning truck oy. Tara mo labang na ta so kinahanglan iglabang magamping ta lingi ta wala og tuo. Wala og tuo ha. Para di ta madido. Lingi ta wala og tuo para dili ta madido. Kung kanahalan mo labang, dili ta mag-cellphone. Dili ta mag-cellphone. Kaya labang ta. Pasensya na sa background nga. Saba kayong mic ano. Back sound. Ay nagabas. Lasang. Bali na. Namias lugar oy. Kaming nasugbo Batangas mga kasap. Miyerkules man siguro ng adlaw ron, Martes ba, Miyerkules buntag. Di layo pa mo adtuan no. So kuha ta gamayng video kay mao man atong habit sa karon. Ano? So sakay na ta sa tong kabadyo. Sakay ta sa tong kabayong putigti dyan. Agoy!
So mo lang sa to no. Unya na pod. Panikamutan na to makakita tag maayong maayo nindot nga view mga kasahap. Kasap nakasulod mig farm no, diyan ako silod sa farm. So diri lang ta mag-video gamay kasi kasabaan ta diha. Kini ito ipakita na Di kamunggay nila arang magaan. Oh, nara oh, grabe yung halaman diri oh. Muna halaman nila diri. Halamang kamunggay. Ito malunggay dito. Oo, na kamunggay oh sana. Malunggay sa Manila wala. Dira. Lapyo kayo. Lapyo pas 18 anyos. Lapyo guys na no. Papyas ay tigkuha. Ay got na ba ya? Why sili dito bay? Sili. So kanila ito pakita no kay basig kasabaan ta ato ning kuha ng farm dire. Kasabaan niya ta na, sao na lang. Football tagkalit. Ituyok ta mas farm. Sa kamunggay dili sa farm. Pila ni kapunuan kadagan ba ni? Usar ni kapunuan day bay. Diba? Mo siya. Kasi may gusto mangayo diha. Ing na lang ko kay pradaan ta mo. Pre-deliver ni ko no. Ay sus Mariosep. Pasensya na mo sa atong buhok ha kay munigingon nila kitay wakwak sa manukan, Maro ni no, so dako kini nga farm mga kahigalaan ko. Dili lang nato kuhaan lagi kay kasabaan ta. Charot.